Niadtong nag-eskwela pa ako, sa eskwelahan sikat ako kaayo. Mga maestra kailatan ng sakua, apil ang prinsipal ipatawag ko sa opisina. Silang tanan ako ang paborito, kay wapa ko gipagraduate sa akong maestro. Mga classmate malunli kung wala ko, kay ako ra daw nakahata og pabibo. Dili ko gyud makalimtan na nga mong eskwelahan, bisan sa dugay na nga panahon ako pang mahinumduman. Mga kaagi di na mawala sa akong panuluman, mga barkadang badlungon naghatag og kabuang. Di ko gyud makalimtan na nga mong eskwelahan, bisan sa dugay na nga panahon ako pang mahinumduman. Mga kaagi di na mawala sa akong panuluman, mga barkadang badlungon naghatag og kabuang. Sulod na ko sa puntahan, ako ipatawag ipaadto sa atubangan. Mga classmate ilalang kong katawan, kay ang maestra iyamang kong panisan. Lungkot sa hangin taas dayong kamot, akong tuhod nangurog na o pinindog. Di ko malimtan kadtong higayon na 5 ka adlaw kong nasuspended sa eskwela. Dili ko gyud makalimtan na nga mong eskwelahan, bisan sa dugay na nga panahon ako pang mahinumduman. Mga kaagi di na mawala sa akong panuluman, mga barkadang badlungon naghatag og kabuang. Di ko gyud makalimtan na nga mong eskwelahan, bisan sa dugay na nga panahon ako pang mahinumduman. Mga kaagi di na mawala sa akong panuluman, mga barkadang badlungon naghatag og kabuang. Kung mutindog na gani ang maestra, ako katulgon sa mga walay niya. Makabungol ang iyang kasaba, naapay nawong niya nga murag kalabasa. Abot lang jud ako natingala, dali ra kong mapansin sa sigat mata. Musibat na lang uban ng barkada, ambak sa kural dagan kay wala pa'y gwardya. Dili ko gyud makalimtan na nga mong eskwelahan, bisan sa dugay na nga panahon ako pang mahinumduman. Mga kaagi di na mawala sa akong panuluman, mga barkadang badlungon naghatag og kabuang. Di ko gyud makalimtan na nga mong eskwelahan, bisan sa dugay na nga panahon ako pang mahinumduman. Mga kaagi di na mawala sa akong panuluman, mga barkadang badlungon naghatag og kabuang. Maestrang guwang iya kong pakaulawan, ang iriser mo tumpa sa ako ang agtang. Ako dayon siyang gipalusan, gibutangan og tamtak sang iyahang lingkuranan. Naghilom-hilom ra gyud ko nga nalagot, maestra ko natitano siyang lubot. Nagbasol ko sa tanan akong gibuhat, pasaylo ako ma'am sa akong pagkakiat. Dili ko gyud makalimtan na nga mong eskwelahan, bisan sa dugay na nga panahon ako pang mahinumduman. Mga kaagi di na mawala sa akong panuluman, mga barkadang badlungon naghatag og kabuang. Di ko gyud makalimtan na nga mong eskwelahan, bisan sa dugay na nga panahon ako pang mahinumduman. Mga kaagi di na mawala sa akong panuluman, mga barkadang badlungon naghatag og kabuang.